Bay. Kadungog mo tong mga istorya sa mga tao diri bay nga naday manghadlok tapita diri. Oh, para sa ka mga tagtuan, mga tigulang. Gani alien na to bay. Bot na bay, di kumutuan na. Ang panas sa mga tigulang istorya nila. Ang isa nang istorya diri gidumog sa alien bay. Pakita na to. Di kumutuan na pre. Balap. Di ka mo to. Istorya mas nga tigulangan ba. Alien lagi siya pre, di ka mo. Makakita ra kog kung saan kining Alien lagi ad. Para mo to kapangitaon na to. Karon alien naman dumog tong alien na. Dumog na koy kutsilyo. Bot. Bahala mo mo to. Bot lagi. Asa bang mga alien diri be? Bot ni tao na to. Kanang kagara nimo mura be kag dako kay kaos, awag ng lawas nimo. Ako di na ko manghinambog. Ako musukod jog alien, sag unsa ba kadako siya? Ako dumog gid ko, dumog yung trapo alien ka. Hilaw na pug ko. Tara, di tamadlok ng alien. Kadaghan na to gagamay ra. Bot lagi ng alien pre, di kumutuan na pre. Pre, panganda mo dana pre. Kuan bitaw pre, Murag tawaan ning balaya pre ba? murag ni puyo ani ba? Kuya, bantay jud mo diya. Ako kita ni pare ba? Pre, kurang mo ulit na siguro ko. Pangitan akong mama. Ay, makanlok ko, pre. Ada po, tanah na to. Orang kita nang iyan ba? Orang karon ko kita iyan ni. Wait till you see the. No. Wait till you see the. What's up mga katang? Dito po kami sa Karon guys, mag-shout out may. Asa kopya? Asa no alien? Sa alien na. nasa among dako nga ulo. Nala alien no. Ay, So, magunaw naman mo, di man magulat. sorry, good. Sorry. Di magulat guys. Mag-shout out mi ron. Oh yeah. So, mag-shout out upod mi guys. Tagana og mga pagtagad ang inyong mga kuano. So, first i-shout out sa imong igagaw dadong nanghangyo to si Rosemary Pansakala manghod yun doon. Hindi, pangalan na to, Rosemary? Rosemary Pansakala. So, shout out sa Digo City. So, ato na pong basahon. Pinakatayo na ko ni pagbasa guys kay Patitaghana. So, shout out. Tanan shout out. John Francis Dating, Sniper Vlogs, Ay Kapuhala, Javiana Paul, RGO by Spike TV, Jason Sigay, Delmar Pande, Lena Balinis, Mikay Sipatak, Landre Polinar, James Gamatay, Rain Reyes, Angelo Lavo, and Hilbert Bicob, Alan Silagan. Then, taas yung kayo guys, basahon lang yun na to para matagaan yung mga pagdagad. Will G. Naparuta, Jonathan Bituunan, Ryan Raylord, Mabaskog, Richard Ignacio,
Ray Sulamon, Alvin De La Torre, Eduardo Canillo, Joy Bolda, Biboy Genar, Quinting Neski, Christopher Mahinay, Luigi Emilio, kay San Isidro Biners, Pataong Paniki, kay Shandal Anticomara, then kay Simple Rock Vlogs, kay Rice, Juran Hans Pichon, and Jennifer Escobar and John Rel Agid. So nagbalik-balik ng uban ani guys, no? Daghan kay nagpa-shoutout pero no problem gina-shoutout ako. Pero nabitin mo sa video guys, murag mubo ra og taas ang shoutout. So amo lang kitang gitagag ko tayo para ma-shoutout ko. So we love you all from the bottom of my from the so kana lang guys. Thank you. Ato mo kasi nga may mga shoutout ya. Shoutout lang din akong uyab nga si Honey Jane, I love you. Kinsa pa na-shoutout ikaw tayo. Isa na uyab. Wala may shoutout. Wala ko. Ikaw kayo mga shoutout. So, wala guys. Salamat kayo sa pagtanaw sa video. Salamat kayo sa pagtanaw sa mga video. Then, ay kalimut sa pag-subscribe. And hit the notification bell para mas updated din mo. So, nagdali ko guys. Ikaw, bahala diya dong. Napay Pabol, shoutout ka ba Julia Zanra? Napa? Wala na. Signing off.